Sa atong unang pagbasa, mga igsuon, na bati nato nga si Isdras or Isra, Propeta Isra, nakaingon nga, Lord, naulaw kaayo minimo tungod kay daghan kay mig mga sa naglunang mis kasalanan, ang among mga hari, mga pari, ang among mga katigulangan nagsigi og pakasala. Mauna nga mitugot ka nga mabihag sila, mabihag mi, mahimo ming ulipon sa mga nasod, apan sa dihang na ulipon nami wa gyapon minimo pasagdi, imo gyapon ming gihigugma. Nya karon ang mga hari nga nag-ulipon namo, mitugot namo nga mutukod pag-usab sa templo ug nakahatagan mig kasiguruan. So murabag nakaingon si Isra or Isdras nga luyo sa among wa pagtahod nimo, luyo sa among pagsalikway nimo sa imong kasuguan, ikaw Ginoo padayon ra gyud nga nagsigig atiman namo, nga bisan pag naa nami sa kaulipnan mismo ang mga hari nga nag-ulipo namo, mao naman Hinooy mitabang namo para pagtukod ug balik sa templo aron amo kang simbahon o balaanon. So kini mga igsuon, mao ni siya ang timaan nga ang atong Ginoo di gid ta niya biyaan. Usahay kita lay mo biya. Sige, pangutan ako no na imong tupad ing na sige pamugkuyog sa Ginoo o nibiya na ka. Kana. Kaya ang Ginoo gusto gina siya makigkuyog nato, maura ni siya ikuyog nato nga di gyud pulan. Bisan pagdaghan kay tag mga sala, daghan kay tag mga kasaypanan, nya magbalik-balik pag yun, ngayo tag pasaylo karon, balik na sad, ngay pasaylo karon, balik na sad. Di gid na siya pulan mo kuyog nato. Di na pras nato ba? Nga makasalag ka tulo, maingon din ta, unsa man jud ka? Di ba giingnan ti ka? Ana dayon no. Kinsa man dinhing mga asawaha kuno be nga bisag magbalik-balik og pangabit inyong bana, magsige ra gyapon mo higugma be ta sa kamot. Mga naong nato so sambot lang. Ako gani di man ko kapailob usahay aning sakristan nga gamay ra kaig sayop. Ang Ginoo porti naging dagkuas atong mga kasalanan, sige lang gyapon hatag, murutag masyak ba. Muna matud pa ni San Pablo sa iyang mga sulat, sa atong mabasa sa iyang mga sulat, ningon siya, kung ang Ginoo nagpakamatay ni adtong kaaway pakita sa Dios, unsa nakaha kung makighigala ta niya? Kung dili siya mobiya nato panahon sa atong mga kasalanan nga naglunang ta sa sala ni kuyog ta siyawa, unsa nakagmaningkamo ta pagkuyog niya? Mao na ingon ana kanindot ang Ginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ningon ta, daygon ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Kaning pasabot aning buhi, mga igsoon, pasabot ang Ginoo nga dili gyud mapawong, dili mawagtang sa atong kiliran. Buhi kanunay kay kanabitang inyong mahal sa kinabuhi, kanang imong bana nga in love kay ka, kanang imong asawa nga in love kay ka, dili man na mabuhi hangtod sa kahangturan. Madakinas lang na, mapuspos ang oa na sa kanang hagdanan. Oy, kaugma o na haya na mo na sige na tag na ganing hilak nang imong banda nga energetic kayo nga makras lang nas motor wa na igasunod adlaw ana makaigo ha naunsa. Ako pinangga kito nako akong papa, pinangga sa kay ko sa akong papa, lingaw na kay kong trabaho sa land bank in my first year. Gasigi jud kong ingos Ginoo, Lord, salamat kaayo kay Jesus, makakaon na gid sila sa papa og laming pagkaon sila sa mama. Usa ka hapon ni ana ning kalit lag abot akong maguwang dito sa land bank, naingon din si papa na as tsungwa di nakatingog na murag na lusno akong kinabuhi. Mao lagi na di ta kalaom aning mga tao, diha ta mulaom sa Ginoo. Para gud aning atong pagpamaligya slots dinhi. Di ba? Maligya tarong slot.
Ako usahay nga maghunahon na ako nga kini mga tawhana ako ning saligan kay maugid nimo tabang karon dinhi. Pero sa tinud-an ay baya naay usahay matumong-tumong maigo sad sa akong panghunahuna na sa usahay nga isyak ra gid tas Ginoo. Mao na ang importante di ay mga igsoon mosalig gitas Ginoo. Mao na ang instruction ni Hesus diri sa iyang mga tinun-an kaning 12 ka apostoles. Pagpalakaw na niya sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios, ang iyang gi-instruct sa inyong panaw ayaw kamo pagdalag bisan unsa, ayaw pagdalag sungkod, puntil sa limos, ni pagkaon, ni salapi, ni bisan ganig ilisan. Yan ka na. Gustos Ginoo nga empty kita. Yan, ingon dayon siya, bisan diin nga ang mga tao mudawat kaninyo, pabilin kamo hangtod sa inyong pagbiya ni adtong lungsura. Kung asa mo dawaton, dito puyo. Nya, moingon sa siya diri, kadto sang dili mo dawaton, hala, biya lang sad mo anang mga tawhana, nya itaktak ang abog sa inyong mga tiil. Dili ta mamugos kung suportahan ta, dawaton ta, mudawat ra pud ta nga naagi mga tao nga di sad mo support nato kay doon na sa sila laing mga concern. Pero di ta mohonong sa paglaom nga ang Ginoo mo provide gid siya og mga tao nga mudawat nato. Ang ato sang Meg para pud na sa atong pista sa segunda patronato si Santo Rosario, Birhen sa Santos nga Rosario karong October 5 to 14. Hayag na itong kinabuhi. Salamat kayo. Kay bao ko nga kamusad nga mutabang dinhi nga gidasig sa Ginoo ug wa gyud mawili, way daghang kuti-kuti ba sa inyong pagsalig sa simbahan, pagsalig dinhi nato. Kay wa man sad ta dinhi magbinuang. Kamusad nga misalig ang Ginoo sad saligan sad mo og daghan pang mga grasya. Kay matud pa sa Ginoo ang naghatag og daghan tagaan og mas daghan pagayod. Mag-awas-awas dili na ninyo mahakgom kay tungod ang Ginoo muhatag sa tanan. Wa ta dinhi mag-after nga mudaghan atong kwarta. That is not the purpose. Ang gusto sa Ginoo samas nahitabo sa mga Israelita o sa mga apostoles, ang gusto sa Ginoo makita unta sa kalibutan nga God will provide. Si Saint Vincent de Paul mausad na iyang gibuhat, iyang gipakita nga sa pag-alagad sa mga kabos, ang kamot sa Ginoo ana adiha nag-uban. Mo na nga wa malusno ang iyang gihimo nga kalihukan o ang iyang religious group nga gitukod hangtod karon nagsigi pagihapon sa pagpalambo sa simbahan. Dili mohubas, dili mokupas ang iyang grasya. Ngano man, kay ang Ginoo may musupply. God will provide. Nya hikapon ra nas Ginoo ang mga kasing-kasing nga available. So kinsa ninyo dihang mga available ang inyong kwarta? Tiwasa na lang ni. Pun ilan nig mga siguro pun ani ninyo mga 50 kaslats. Wa na. Ko ana. Okay na kaayo. Sige, kinsa ninyo di muhatag og 50 kaslats. I-remit dayon kay ato dayon ning bayran ugma. Sunod semana ato na ning bayran diri partial usa. Pero dako naman ang partiala di lipay na kayo nang ato diri mga tag-iya aning atong yuta nga sigihan natog pangulitaw. Gisugot na rabata ang ato nila ang paghatag na lasbugay sa nangasawa ba mga asawa. Sugot na gidawat na atong pamay hatag lasbugay or pakasli na lang yun. Mga igsoon, naa dinhi ang atong paglaom. Dinhi nato nakita nga ang Ginoo naglihok uban kanato kay ang ato sang mga buhat man sa Ginoo nga mao ang pagpalambo sa simbahan ug ang paghatag sa katawhan ug agianan sa kaluwasan. Pinaagi nining atong mga facilities ug mga activities sa simbahan nga makaluwas. Congratulations ninyo nga mi-apil niini. Nya kamo wala pa musugod og apil, matod pa sa unsa na nang istasyonana sa FM. Magsigig ingon nga kun wa pa mo kasuway, panuway na mo. Kun wa pa mo kaapil,
pangapil na mo. Sige, manindog na ta mga buutan.